Agent Head Senior Aguila, President Socorro Bayanihan Services Incorporated. Manager, Mr. Romeo H. Ao, Board of Director of Socorro Bayanihan Services Incorporated. Assistant Manager Roberto B. Galina, Board of Directors Socorro Bayanihan Services. And the Management Committee would like to acknowledge the Barangay Captain Honorable Elson L. Buhol, The Barangay Secretary Ms. Chica Leia Yonson. Barangay Treasurer Ma'am Lourdes Q. Ilandang, Legal Officer Attorney Rhonda Dayan Dalaperia. and their Public Relations Officer Ms. Sheila May G. Coniato. Once again, it's the Ligawan Bono Festival of Festivals category, contestant number 1, Omega B. Salandera! Sa pagsubok sa Diyos sa paghimok sa kalibutan, ipapuyo ang tao sa Garden sa Eden o sa paraiso na puno sa Kalahari. Pero tungkol sa pagkasala sa tao, hingin na sila sa paraiso o gisilutan sa kamatayo o dili na makakaon, kundi niya patuluan o sigot sa pagbago. Tungkol sa kahapon o balay pag-amping sa tao sa grasya sa pinailangan, nagsugod ang kalistanan sa tao o sa iyang mga kaliwatan. Niyabot ang bagyo o uban pang mga kalamidad o ang pinakaulahin niingin mao ang super bagyo ng Odette na mitalas sa mga kinabuhi o biguma sa mga propiedad sa katauhan. Luyo sa sangsong sa pagtupakit ulit sa tao ngadto sa Diyos, ang Diyos na pabilin na tipos, labas o walay yung mana ng iyang kumpas sa tao. Tungod niini pinaagi sa Diyos na Espiritu Santo magnarawan sa usa ka adlaw. Isugo sa Diyos si Senior sa Nicolas de Tolentino aron maghimog tulay sa pag-ibuli sa tao o sa iyang isig katao. O ang tutuldaran niini mao ang gugma pinaagi sa pagpinabagay. Mao nga tungod niini ang Omega de Salonera Contingent malipayan ang pasandayan sa 73 anyos na kultura sa tagabayanihan. Pinaagi sa usa ka sayaw nga naglagway sa timpos ng pagpinabagay. Pina mga lalaki makita nga nagkapuniki sa pagbanday, pagworking sa buhok, formal, panagat o paglahong sa mga panimalay, o manong sa mga babae walay bukas sa pagtapang aron mahikay ang pagkaon sa mga trabahante. Alang sa mga tigpasundaya sa Omega de Salonera, ang miaging bagyo model mo na tinaig sa bayan, kundi rin nakapasalamat sa Diyos na ilang nalakas ang balon ng pagsulay sa kinabuhi. Kay sumala sa isulat ni Santiago Lodos, mga igsuon, isipan na burahan kamukulang tanang matang sa pagsulay mabot kaninyo. Kaya sayang na mo ang inyong pagtuong isulayan lamang aron na mo mahimong malaw tayo. Umay sa ilang viktoryoso nga pakibatok sa mga kalistanan, umay sa malagyo sa kabuhat sa pagpinabangay. Nibalik pagdalaylay ang grasya sa Diyos pinaagi sa umay-umay na ani sa ilang makahago. Ang pag-apel sa Omega de Salonera sa Bulok-Bulok Festival 2022, usa ka kahigayunan sa pagpasalamat sa Diyos. Kaya ang bulok-bulok pasamot-pundak sa ulan, o ang bulok-bulok nagpasalamat sa makarunayong pagkulan sa grasya, kaluoy o pasaylo o lumanan sa paghiya ni
Wow! Wow!